Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa pagtimbang-timbang ni ini makamaturan nga kini makapaghatod kanato sa kaluwasan pagitulo ni Master kanamo padin sa nga among gipanudlo kaninyo. O kung may basahon man nga mga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O among mainitong pagpangamusta sa nagakalilain nga mga igsuunan sa dapit diin kamo nahimutang no. Tagsa-tagsa ninyo labi na sa mga chapter president na nagpalayo og adunay pagpangabaga sa pag-angkon sa radio station para maialagad kining maong programa. Ug atong gipasalamatan usab among mga pasalamat sa mga membro usab sa sulod sa PBCM compound sa ilang pagduyog gyapon para maialagad gyapon kining maong programa. O dilisab nato kalimtan nga sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna ang pagtambong sa konferensya Agosto 19, Marso 10 ug ang Disyembre 29. Ug labi na usab nga dili nato pagkalimtan ang atong mga paghatag sa kalihukan para sa binulan lugar mahitungod sa atong PBCM Palace Reconstruction. Og nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ni Manghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos mo usa nga makig-uban kaninyo. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatalinghog dinhi ning maong sibihan sa DYRR. Radyo natin dinhi sa Butong, Pinamungahan, Cebu. Matag adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kaudtohon. Kumusta sa mga kabanayan sa kaubang ministro Brother Rene Tilibrico nga mo'y naghatag kinabuhi nini karon atong programa nga inyong gipatalinghogan. O kumusta sa usab sa tanan nga nagapaminaw karon nining takna. O usab mabati dinhi sa sibihan sa RMN DXPR Pagadian City ang atong programa alauna ngadto sa 1:30 ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Donald Ainley o ang mga kaigsunan ato sa mga gikumusta nila ni Sister GD Palabrica, Brother Bin Padiron and family, mga Aladad family, mga Jalil family o Albarico family, kang Brother Marcial and Bibing Diana o kang Brother Marcial Dilin usab og sa imong pamilya. Mayong pagpatalinghog kaninyo. O ang programa sa PBC mabati na kini sa 22 or 23 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City, dinhi sa Toledo City aduna kitay programa. Dinhi sa Surigao City ug ingon man dinhi sa Butuan City ug sa Bayogan City aduna kitay programa. Sa probinsya sa Bukidnon dinhi sa Valencia City, dinhi sa Malaybalay City ug dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon. Dinhi usab sa Iligan City, Dipolog City ug dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Dinhi sa Cagayan de Oro City mabati usab dinhi sa DXPR Radio Ultra. Matag adlaw gyapon Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas buntag. Dinhi sa RPN DXQ Teleregio Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Kaboses Power Radio alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa or alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa gabi matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental. Dinhi sa B Radio Waikurat FM dinhi sa Balingasag alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio ug dinhi sa Ingoog sa Relbit Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo. Niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Karon sa pagisigot sa tema balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong atong pagtuon Brad Ronnie mga mahalamong tigpaminaw ang atong pagahisgutan ang may tungod sa dunay mga nagapangutana lugar kibali nga sa ilang pagtuo nga halos tanan man nga pagtulunan lain-lain nga ngalan sa pundok o sikta o relihiyon man
Pero Hesus Kristo ang ilang gihimong dugukan sentro sa pagwali. Samtang naa kuno na nakasulat sa Biblia, brethren, nga si Kristo kuno mao ang iwalig yun sa tanang dapit, nagpalahi kuno tanyana. Muna nga nagtuo sila nga nganong ang Espiritu Santo kuno'y atong iwali, mong nagtuo sila, muna nga diha niya ng pagtuhan nila, nga ilang yun na nga nasalaag ta. Butang kini mga mahal na mong tigpaminaw nga nasaypan nila, nasaypan ang pagpanabot tuod na may nabasa. Pero may wasayod nga ang bulato namo nga pagwali sa Espiritu Santo pinasahi sa unang panahon ug sa ikaduhang hugna nga panahon, kay amo nang giingon ngani ami sa ikatulong hugna nga panahon. Basahon pud tingali nato, brethren, nga wala kita malimbungin ining maong sitas ug nahibaluta nganong naiwali kini. Tinuod ka na, Reverend, usayod kita niini nga kining pagwalis ngalan sa atong Ginoong Kristo nakasulat kini sa Biblia. O sa tanang mga tao, gisangyaw gyud ang ngalan ni Kristo. Gipahayag kini sa usa sa tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga mao si apostol nga si Pablo. Og mabasa nato kini sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 27 ug 28. Gingon: Gibut-an sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya si Kristo mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diya sa tanang kaalam aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga mga hingkod diha kang Kristo. Busa wala kita niini ingon nga wala masayod nga ang atong Ginoong Kristo sa kapanahonan sa iyang mga tinun-an mao gyud ang gisangyaw sa tanang mga tao. Gani kining maong pagsangyawa, brethren, aduna kini hinungdan ngano nga kini mao ang ilang gisangyaw ni Apostol Pablo o nganong wala ta mag-awat-awat niini nga pamaagi ha. Kay kung pananglitan og ato diining awaton tinuod na di ba mo matingala nga sa Badista Kristo ang giwali, bisag unsa nga ngalan Kristo ang giwali, lain-lain. Unya dinhi gani sa dipulog ay magwalig Hesus Kristo pero si Paulino lang agapay, lain na kuno nga ngalan, bag-o na daw nga ngalan, na di Kristo lang gyapon ang nahimong resulta, kay nabag-o lang kunong pangalan pero mo nas Kristo. Pero kami nasayon niya na og atong susihon lahi man ang magwalig Espiritu Santo og kanang himuon lang gyapon nga Kristo pero lain na nga ngalan. Kana kung si Kristo namulong niya na. Nanganong ang Kristo man mao ang giwali sa mga tinun-an, brethren, sa tanang dapit ug bisan asa nga dapit din ilang ipatubang ang mga tao diha kang Kristo. Ang hinungdan, Reverend, tungod kay kining ilang buluhaton nga pagpangalaga diha kang Kristo nga mao ilang gisangyaw sa tanang tao ug sa tanang dapit, mao kini ang sukod nga gibahin kanila nga di pod nila pwedeng lapason. Ang buti pasabot nga tungod kay Kristo ramon ang ilang gisangyaw, di sila pwedeng magwalig Hiyuba, di pod sila pwedeng magwalig sa dapit sa Espiritu Santo. Og ang prueba ni pangabasahon ko sa pahayag gyapon ni apostol nga si Pablo nga atong mabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ug 14, ingon niini: Apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. Busa ang hinungdan di ay nga nganong Hesus Kristo lang yun ang ilang ginasangyaw, Reverend, sa ilang kapanahonan tungod kay gitagaan sila sukod sa Dios nga dili nila lapason, nga ang maong sukod nga dili pagalapason mao ra gyud ang pagwali sa mayong balita mahitungod kang Kristo. Gani bisan ba ang ubang relihiyon, brethren, sama sa Badista nga gitukod ni Ellen Goldwhite ug siya ay propeta niya na, di lang ang kono ni Mitchell Bendilio kay wa kono pag-angkon si Ellen Goldwhite nga propeta bisag naanay ilang basahon. Mangambot ra ba siya sa tagsulat na basta kay wa mo angkon si Ellen Goldwhite nga propeta.
Sila ba mismo o ang propeta nila nasayod ba nga solomente si Kristo gyud ang giwali sa panahon sa mga apostol o sa kang Kristo dili Espiritu Santo dili pod Jehova? Kini ang pagtulunan nga Seventh Adventist Church Reverend nga gitukod ni Ellen Goldwhite nasayod pod nga ang gisangyaw sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo suluminti mao ra gyud ang atong Ginoong Jesucristo o ato usab nga gidawat ang ilahang pagpamahayag kay nabasa taman sa Biblia. Mao man po'y nakasulat pod sa Biblia. Ato lang gikuha nga bisan sila nasayod pod niini. Nya atong libro nga atong nakuha nga libro ni Ellen Goldwhite Reeve nga naguluhan The Story of Redemption. Ani sa page 302 og sa 303 ang atong pagabasahon mga punto lang gingon. It was here that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversation. Kini daw ang mga disipulo o disciples sa atong Ginoong Jesucristo mo'y unang gitawag Christians. Unya kining maong pangalan gihatag kanila tungod kay si Kristo mao ang sentro nga tema sa ilang pagsangyaw sa pagpanudlo og diha sa ilang conversation. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Si Pedro daw og si Santiago og si Juan, kumpiyansa nga ang Dios nagapahiluna kanila aron sa pagsangyaw sa ngalan ni Kristo diha sa ilang nasod, kagulingong nasod og diha sa ilang panimalay. Busa bisan sila riberen ang pagtulun-an sa Seventh Adventist Church nga ang ilang magtutukod nga ilang propeta nasayod nga ang sentro nga gisangyaw sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo sa tanang dapit og diha sa ilang kagulingong nasod mao ra gyud ang ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Og niining pagpamatod sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo aduna ba sila'y dugang pangrason bradron ngano nga si Kristo gyud ang ilang giwali sa ilang panahon? Aduna Reverend nga dugang rason ngano nga si Kristo mo ilang giwali sa ilang kapanahonan. Pahayag ni Pablo gyapon atong kuhaan dinhi sa iyang pag-esplikar sa Roma kapitulo 3 bersikulo 26 matud pa niya. Kini mo'y pagpamatuod karong panahon na sa ato pa sa ilahaning kapanahon na. Nga matud pa niya kini mo'y pagpamatuod karong panahon na nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga mo'y pagtuo kang Hesus. So pag-esplikar niya nga karong panahon na mo'y pagpamatuod, kinsa man ang ilang gipamatuod pag-ingon niya karong panahon na amo tong gisangyaw nila sa tanang mga tao, sa tanang tao o sa tanang dapit nga gibasa ta kaganina sa Kolosas 1:27-28. Di ba tin-aw mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan nga sa ilang panahon ilang gitugan nganong Kristo ang ilang giwali dili pod Espiritu Santo o Jehova kay matud pa kini mo'y pagpamatod karong panahon na nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus. Pagpamatuod ay ito nila nga gingon kini mo'y pagpamatod karong panahon na. Kung atong isgutan ang dili karong panahon na ang niadtong panahon bradron sa wala pang atong Ginoong Jesucristo kay nabahin man ang Biblia sa daang tugon ug bag-ong tugon. Sa bagong tugon karong panahon na mo'y pagpamatuod na nila kang Kristo. Kung isgutan nato niadtong panahon na sa daang tugon sa panahong Israel ang ilang gimantala giwali si Jesucristo ba o ang Espiritu Santo ba? Dili Reverend, dili Espiritu Santo ni ang atong Ginoong Hesus ang gimantala sa unang panahon sa pagpangalaga diin ang katawang Israel mao'y nagahimo niini. Kundili ang ilang gimantala sulo ra pod nga mao ang ngalan ni Jehova. Kuhaon tang pahayag ni Moises usa sa alagad sa unang panahon nga nangalagad og Dios nga mao si Jehova nga ilang gimantala mao ra gyud si Jehova. Dinhi sa iyang sulat sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 ingon niini. Kay gamantala ko ang ngalan ni Jehova. Wala gyud ingna ni Moises nga igamantala ko ang Kristo, ang Espiritu Santo kalakip si Jehova wala. Sulog yun. Kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon og walay kasalanan siya matarong og matulid. Busa sa unang panahon wala pa moabot ang panahon sa atong Ginoong Jesucristo ang gimantala, walay lain ang ngalan lamang ni Jehova. Sa ubang mga propeta ba pod Brad Ronnie sama kang Haring David? Si Jesucristo ba ang iyang giwali? Samtang naa sila sa kapanahonan sa unang hugna?
ang Espiritu Santo ba ang iyang giwali diya sa iyang baba sa paglitok kanunay, brother? Ang tubag Reverend nga dili usab Espiritu Santo o Ginoong Hesukristo ang gimantala o gibayaw o gisangyaw ni Haring David. O dili pareho sila ni Moises nga si Jehova ra pod mo iyang gimantala sa ilang kapanahunan. Niya sa pahayag sa Salmo kapitulo 34 bersikulo 1 ngadto sa 3 ang akong pagbasa reb gingon. Pagadaygon ko si Jehova sa tanang mga panahon, ang pagdaig kaniya magakanunay sa akong baba, ang akong kalag magapangandak tungod kang Jehova. Managpatalinghog niini ang mga maaghop og managkalipay sila. O padakoon ninyo si Jehova uban kanako ug usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Busa sama kang David, sama kang Moses, si David ang iyang gisangyaw o gibayaw niya nga ngalan dili Kristo, dili usab Espiritu Santo red kundi ngalan ni Jehova. Klaro nga giingon nga ang akong kalag magapangandak tungod kang Jehova, magapatalinghog niini ang mga maaghop ug managkalipay sila. O padakon ninyo si Jehova uban kanako ug usahan ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Nagkahiusa day sila sa pagbayaw sa ngalan. Ug matod pa ni Propeta David, pagadaygon ko si Jehova, dili ang Kristo, dili pod ang Espiritu Santo. Pagadaygon ko si Jehova sa tanang mga panahon, ang pagdayeg kaniya magakanunay sa akong baba. Kung kanunay siyang baba, walay kahigayonan nga malambigit sa ilang pagwali si Hesukristo ug ang Espiritu Santo. Pero brother, sa atong nabasa sa pagpakita na sa ikaduhang hugna nga panahon sa atong Ginoong Hesukristo, nganong nahitabo naman nga giingon sa nabasa kaganina sa Roma kapitulo 3 bersikulo 26 tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo giwali man sa tanang mga dapit. Sumala sa Kulusas 1:27 ug 28. Niya pagwali nila sa tanang dapit sa ikaduhang Korinto 13:14. Sukod nila nga dili pagalapason nga gibahin sa Dios kanila, mao lang gyud ang pagwali kang Kristo. Nganong giingon man nga kini mao'y pagpamatuod karong panahon na nga siya matarong o nga siya magamatarong sa tao nga may pagtuo kang Hesus nga ningon kini may pagpamatud karong panahon na nga niadtong panahon na mauman ang giwali ang Jehova nganong wala man to ipadayon bradon sa panahon kang Kristo siya naman ang naiwali. Ang tubag niini Reverend nga ang Ginoong Jehova nga mo'y giwali sa unang panahon sa iyang mga alagad usa na niana si Moises og si David. Mao ra po'y naghimo og usa ka tugon gitawag ni bag-ong tugon nga ang iyang ngalan dili na maipapadayon pa sa pagtudlo o pagmantala. Munang sa pag-explikar sa ikaduhang panahon kang Kristo ang iyang mga tinun-an, misgot sila nga karong panahon na diha na kang Kristo pod ang ilang pagpangalagad. Niaprobahan ko sa pagpayag sa Biblia nga gitagaag kinutuban ang pagmantala sa ngalan ni Jehova. Sa pahayag ni Propeta Jeremias sa iyang kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 ingon ini. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Atong susiyon kung unsa ang bag-ong tugon nga gihimo sa Ginoong Jehova nga iyang gi-address o gipahibalo una ngadto sa iyang katawhan nga Israel niya sa 34. Og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova. Bisag diha lang atong pagbasa rib atong gisusi nganong naka-explicar si Pablo sa ilang kapanahonan. Karong panahon na mao na ang ilang pagpamatuod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang unang pagpangalagad nga gialagaran sa mga katawhan nga si Jehova mo ilang gimantala, dili magpadayon mismo ang Ginoong Jehova Reverend mo naghimog tugon nga dili magpadayon ang pagmantala sa iyang ngalan. Busa mo na ang balaang katarungan o rason mga mahal lamong tigpaminaw kung nganong nailusot ang ikaduhang hugna nga panahon sa pagmantala kang Kristo kay aduna ay pag-cut off o paghatag og duluna nga pagputol na nga dili na maipaden ang pagtudlo sa pagpaila nga walay lain diya niya na ang paagi sa pagwali nga Jehova.
sa unang hugna aduna nay pag-cut off niya na ang pangutana karon bradron ngano nga ang atong wali mahitungod naman sa Espiritu Santo nga ang atong gihimo nga galamiton sa pagpamatuod isip gitulo ni Master kanato aduna kitay tagna sa bulatong pagwali sa Espiritu Santo pero wala i-mention ang atong mga ngalan kay dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Basahon sa nato ang atong baruganan kung anong nagwalita sa Espiritu Santo og nabay tagna nga mga taong mubuhat sa mga bulaton, brethren. Okay, basahon na to ang maong tagna, Reverend, nga atong gi-claim kita mo'y katumanan niini. O ang tagna, akong pagkabasahon dinis nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12, sa pagpahayag sa balaang kasulatan, giingon kini nga atong mabasa, o kanila, gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang. Nga karon gikapahibalon na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O sa katagna nga dunay gihimong mga kasangkapan o kasangkapanon nga mga tao nga ang ilang ibalita nini Reverend mao na ang mayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga kini siya patud pa pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Mao ni atong gibarugan kay ang atong buluhaton mao naman ang pagmantala sa balita pinaagi sa Espiritu Santo mo nang nag-claim ta kitay katumanan niini. Nakaron, mo ni ang atong susihon, mga mahal namong tigpaminaw kay sa ato nang nasayran na may magwalig Hesukristo lain na kuno nga ngalan, bag-o na. Na di man mo sumada, kay kung pananglitan magwali og Hesukristo lain ang ngalan, ang nisumada, Espiritu Santo man. Na og magwali tag Kristo lain ang ngalan, ato bag-ingnon kanang Espiritu Santo maora sa Kristo? Dili man, yapon. Kay magkalahi ang Espiritu Santo tali kang Kristo. Basahon sa nato ang prueba ni Bradron. Hain nga magkalahi ang Espiritu Santo ug ang atong Ginoong Hesukristo. Ani areb akong basahon ang gihatag nga kalainan sa Espiritu Santo ug sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo akong pagabasahon sa kapitulo 12 bersikulo 32 giingon. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao ang ipasabot mga atong Ginoong Hesukristo, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayod siya pasayloon, bisan niining panahon na karon o niadtong kapanahonan nga palaabuton. Mao ni ang prueba sa pagpalahi sa kahimtang o bisan pa sa prinsipyo tali sa anak sa tao nga mga atong Ginoong Hesukristo o sa Espiritu Santo kay ang magsultig batok sa anak sa tao mapasaylo apan sa Espiritu Santo dili siya pasayloon. Busa matinaw mga mahal namong tigpaminaw nga dunay bulatong pagwali sa Espiritu Santo kana ang among giwali. Kay sa unang hugna nga panahon si Jehovah ang giwali katong gibasa ni Bradron ang Deuteronomio 32:3-4. Kalakip ang titulo niya nga bato. Pero kay aduna may pag-cut off niya na mao nga sa gi-cut off ang unang hugna nga panahon milutaw ang ikaduhang hugna nga panahon si Kristo na ang giwali. Pero kung giwali si Kristo pod bradon, may pagka bato mapod ang atong Ginoong Hesukristo sa pagsugilon sa Biblia, kanong gingon nato may pagkabato, buti pasabot ba nga dili literal siya nga bato. May gisugilon lang ang Biblia nga siya bato, pero lahi atong Deuteronomio 32:3-4 nga si Jehovah bato. May nakasulat ba nga bato pod o pagkabato ang atong Ginoong Hesukristo bradon? Ado na rib, o ang iyang tinun-an nga si apostol nga si Pablo mo'y nagpahayag nga ang atong Ginoong Hesukristo bato pod yapon, pero unsang matanga sa pagkabato batos pamag-ang. Niya sa 2 nga kapitulo sa Episo bersikulo 20 gingon sa pagpahayag, kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang ulohang bato sa pamag-ang. Busa ang atong Ginoong Hesukristo bato sa pamag-ang, si Jehovah nga giwali sa unang panahon bato. Nakaron, nga naman nga sa pagwali nato bradron, may tungod naman sa Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo nga atong giwali, may kaugalingon ba usab nga titulo, maingon nga si Jehovah bato, si Kristo bato sa pamag-ang, ang Espiritu Santo may titulo ba usab sumala sa Biblia?
Ado na gyud reverend titulo. Ang titulo sa Espiritu Santo way lain bato gyapon pero batong puti. Niya sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17 ang akong pagabasahon. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaogon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan og paghahatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-o ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy magadawat niini. Busa nakita nato nga dunay bato nga puti. Diin diya sa bato nga puti na diya ang bag-o ngalan. Matuod man nganong bag-o na nga ngalan. Tungod kay ang ngalan nga Hiuba adunay pagkat-op. Ang ikaduhang hugna nga panahon kang Kristo, si Kristo nang giwali batos pamag-ang. Nganong naamay bato nga puti o moatubang patag bag-o ngalan. Nga kini ang nahimong katumanan sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. Nganong doon na naman po'y bag-o ngalan badron nga naaman ang bato sa pamag-ang si Kristo nga giwali. Unsa man day na nganong wala na tanian ang bahina. Okay, nindot kayo nga pangutana Reverendo niya ang tubag sa pagpahayag sa Biblia. Ato gyapong basahon sa Biblia. Kadto manggong bato sa pamag-ang nga ang katumanan mao atong Ginoong Kristo. Ang iyang ngalan nga gisangyaw sa iyang mga tinun-an dili manggudto magpadayon Reverend. Ang buti pasabot dili magpadayon ang pagmantala sa iyang ngalan kay giesplikar ni Pablo dili pa kadto kahingpitan nga wali. Akong prubahan niya tay Biblia nga Katolikong hiligaynon sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ingon ini ang atong mabasa. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit pero kun ang himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Si Pablo nag-esplikar or nagwali sila sang pulong sa Dios pero matod pa niya dili hingpit og katoy mawala inig abot sa kahingpitan. Natong susihon og asa ba gipahinungod ni Pablo ang pulong sang Dios nga ilang giwali pero iyang giingon nga dili hingpit og kadtoy mawala inig abot sa kahingpitan. Niya sa Roma ang pahayag ni Pablo gihapon rib akong basahon sa kapitulo 10 bersikulo 17. Mao ra gyapon nga Biblia ang Bibliang Katoliko nga hiligaynon gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning iyang giesplikar nga ilang giwali pero dili hingpit og katoy mawala inig abot sa kahingpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa ngano nga naatay pag-atubang sa bato nga puti nga may ngalan nga bag-o unya atong giingon nga kini referado sa Espiritu Santo kay tulo ra man gud ang na-record sa Biblia Mateo 28:19. Unya ang Kristo nga bato sa pamag-ang dili man day magpadayon ang pagwali sa iyang ngalan mo nang naay paglusot sa pagwali sa mayong balita nga gibasa ta sa tagna sa unang Pedro 1:12 mo nang sa ato pong pag-esplikar karong panahona ang tao pod dinhi na pod magpatalinghog sa pagpamatuod na sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Busa mo ning bala ang rason mga mahal namong tigpaminaw kung ano nga Espiritu Santo na ang among giwali. Gani dinhi na ang tao mag-alagad kung makadungog na sila sa wali nga Espiritu Santo. Dinhi ang kabag-uhan sa pag-alagad na. Ay nang priba nga sa Espiritu Santo mag-alagad bradron. Ani Reverend basahon nako ang priba dinis Roma kapitulo 7 bersikulo 6 sa pahayag gyapon ni Pablo. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu og dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busa matinaw mga mahal namong tigpaminaw nga diha nagyud di ay sa espiritu ta nga mag-alagad. Og matang nga espiritu kini Espiritu Santo. Mo gigipahayag dinhi sa Roma City 6 ug ang priba nini nga mao gid ni bradron. Aniya, usa ka Biblia ang pulong sa Dios atong pagabasahon ang Roma City 6 Reverend sa pagpuriba nga Espiritu Santo gid himo ng bagong pagpangalagad. Gingon sa pagpahayag dinhi ang pulong sa Dios nga Biblia akong pagabasahon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nag-ulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. O di klaro nga pagsunod na sa Espiritu Santo mga mahal namong tigpaminaw tungod kay ang Espiritu Santo mawala man ang wali nga Kristo ang puli
mauna ang Espiritu Santo, dili kay mabalik ang Kristo nga lain ang pangalan. Ang prueba, brethren, Aniya, ang prueba reverend nga kining Espiritu Santo puli kini sa atong Ginoong Jesucristo. Sa maori gyapong Biblia ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 ingon niini. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako, apan kon makagika na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa man. Puli kanako. busa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan, among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan. Nga na nakita sa wali nga puli mahitungod sa kang Kristo kay mawala pamantong wali nga Kristo kay dili pamanto kahingpitan. Busa dili nato angay ikalisod ang pagsabot. Kay sama sa panahon kang hiuba nga wali, gikat off. Pagkawala ang nahimong puli, wali nga Kristo. Busa dili lisod sabton nga kung mawala pud ang wali nga Kristo, kay nabasa man, ang mo puli, ang Espiritu Santo dili Kristo nga lain ang ngalan. Nasaypan ni sa mga taga-agapay o paulino agapay nga nagpaila sa ilang pagtulon ang piniling nason. Among gipanghinaot nga sa kamaturan kita magkausa. Ang oras miabot naman. Sa ngalan na lamang sa mong magtutulo, Master Tomas D. Eugenio Senior, kini ang inyong alagad. Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio, sa kanasab sa kaubang ebanghilista o ministro. Kinusab ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.